Kato atong gibasa mga katong minugbo nga bahin sa pasyon sa atong Ginoo. Ang atong Ginoo padung siya ngadto sa Jerusalem. Gikan siya, nigawas siya sa Jerusalem kay sa iyang pagwali, sige siya gwali, sa wa pa maabot ang iyang oras, gibato siya sa mga tao tungod sa iya nga mga gisulti bahin sa iyang relasyon sa Ginoo. Ang Ginoo iyang amahan. Siya Ginoo usab, siya anak sa Dios. Mao kana nga gibato siya ang atong Ginoo, nigawas sa promised land, ni cross siya sa Jordan River. Aduna siya mensahe. Siya ang gitahasan sa Dios sa pagluwas sa katawhan, pagluwas kanato. Nigawas siya sa promised land kay gusto siya nga doon na siya ay kalinaw. Apan dili ka na mao ang iyaha nga tumong sa pag-anhi sa kalibutan, ang pagpahayahay, ang pag-adto sa iyang comfort zone. Wa mo anis Ginoo aron paghimo ni ana. Mao kana nga ibalik siya. He crosses the Jordan. Ngadto siya sa Jerusalem. Unya gisugat siya sa daghang katawhan. Mao kada karong Domingo ha, is Palm Sunday. Ang ebanghelyo, ang pasyon ni San Marcos, nga ang mga tao nikuhag mga green nga mga sanga, may dahon, o ilang ibakbak ang ilang mga cloak, ilang mga kupo, ilang gibanig aron kaagian ni Jesus. Mao kana ni singgit sila sa kalipay, Hosana, anak ni David. Ilang gi-welcome ang Ginoo. Nag-ingon sila sa Ginoo, Hosana, luwasa kami, anak ni David. Mao kana nga ang katulog sa ilaha nga singgit nakapahasol sa mga kaparian, sa mga skriba, sa mga pariseyo. O nakuyawan sila kay maabot niya kini sa mga Romano nga maoy nagbantay kanila, nga maoy naningil kanila og buhis nga kun ang mga Romano makadungog niini nga sila pulihan, sila kuhaan na sa ilaha nga pagka dako sa ilaha nga nasod, tingali sila patyon sa mga Romano. Mao kana niingon ang usa sa mga pari nga mas maayo pa nga usa ka tawo ang mamatay kaysa tanang tao sa ilaha nga nasod. Mao kana ang atong Ginoo iyang gipakita nga sa iyang pagsulod sa Jerusalem. Wa siya magdala og sundalo, ang iyang gisakyan asno. Wa siya magsakay og kabayo sa
alang sa paggubat, pakigubat, kundili ang iyahang gidala, ang iyang kakabus, ang kalinaw. Mao kana mga kaigsonan, ang atong Ginoo nituman siya sa kabubuton sa Dios. Gikan ta siya sa gawas, nisulod siya balik kay iyang gituman ang sugo kaniya samahan. Niadtong miaging mga adlaw ni ingon kita nga ang perfect nga paris sa atong Ginoo mao ang yes sa mahal nga Birhen Maria o ang pag-ingon sa Ginoo, it is finished. Nagbitay siya sa cross, ingon siya na humana. Ang iyang tahas gihatag kaniya sa iyang amahan. Meaning Passion Sunday atong hinumduman nga musulod sab kita ngadto kuyog sa Ginoo. Ang atong tumong mao ang pagsunod sa iyang mga lakang, ang pagtuman niya sa kabubuton sa Dios. Iyang gituman, iyang gihinuktukan bisan og nabalda siya. Apan kay kabubuton samahan iyaha nga gituman. Bosa mga kaigsonan, atong mensahe sa Semana Santa, mao kana nga nakadungog kita sa pasyon sa atong Ginoo, sa iyang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Mao kana dinhi usab sa atong kaugalingon, kita nga nakadungog sa maong mensahe, aduna kitay atong kaugalingon nga mga tahas nga atong buhaton. Kana igo og pagsunod sa atong Ginoo nga gisugo sa iyaha nga amahan alang sa pagluwas kanato. Og hinaut-on ta ang atong pagsaulog sa pasyon, sa pagpasakit, pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo, magdala usab unta kanato ngadto sa iyang glorification, sa iyang pagbalik ngadto sa amahan, ang pagkabanhaw. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Manindog palihog.